diri ila jik-jik ba. Kita biyag sulpatan, dito gihapagan ni ron. Dali mo diri ba? Dugaya po ninyo eh. Unsay maulaw? Wala mo siguro tao ba dito tao? Naa lagi. Ha? Sirado man. Bitaw. Na, tapos dili ta tagaan kay nangatulong man ina kadisturbo ta. Tara, wala man mo kuan eh. Manaygon mo dili. Dili mo ba? Pawik, sabiya din sa lagsuglagan. Tagiya uy. At tama-tama dudong pawik kay dako kay akong pitaka o mapuno jud ni ron. Atong kantahon. Pasko na naman. Andam na mo diha. Ready na mo diha. Sige, ready na. Dako lagi di ihatag ron. Kitarungan yung kanta. Sige. 1, 2, 3, go. Pasko na naman, o kay tuli ng araw. Pasko na daan, tila ba o kailanman. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Tanging araw nating pinakamimiti. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Ang pag-ibig nagahari. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. And a Happy New Year. Tanawa ron. Mayong Pasko! Tanawa ron. Dako Pasko! gihatag. Mayong Pasko. Itong pawag, sula man lagi mo tubag. Na lagi na lagi. Ato Usbon. Mayong Pasko! Mayong Pasko. Mayong Pasko, Kol! Abot-abot lang mo. Tao diha. Itong pawag sa pataka ra. Claire, ayaw nga dito ba? Ayaw nga. Sige, magpatuol ko gamay. Kana. Ayo! Kol! Mayong Pasko! Tapos kayo mong tingog ba? Kol! Tuktuk ka gani no. Sige ba? Iska jud. Ayo! Mayong Pasko, Kol! Tanawa doon ang pawag. Giingnan ka nga wali tao kay sirado. Tuktuk ka good Claire. Kusga ba? Kusga. Lagari tao no! Ayo! Natanawa. Wala jud lagi di ay tao. Ay. Bakit tuwa sa surplasan? Bitaw. Alin ang Claire? Man kay klaro dudong pawik oy, sunod na ta manay gunog sarado ang balay oy. Duha na to nga nay tao. Gaway wa gid ay tao. Nga unsa man malaygon pa taninyo? Ah, Dili tama na na lang tayo siguro. malaygon oy, bahino na lang nato ni ato ang kuan, dinaygunan. Sige, Gani. sige. Tara. Dito na ta magbahin nila. O, sige, tara. Sige, bahin na lang. Gali no. Wala di kasay ha. Dili lagi. Oh, dara wala na. Sige, imo. Ay abi na. Ako. Imo. Imo. Ako. Ay, imo. Sige, ako. Imo. Ako. Imo. Ako. Imo. Ako. Yan mo yan. Kailangan ma-shoes man. Markan si ko kung ihatag ko na ako sa inyo. Tara, sunod na po sa malaygon. Sige, tara.